Kay may buntag, no? May buntag sa tanan. Okay, I know nga sa karon sa Philippines, gabi na. Kay kabaliktad man, no? Kung gabi diha, buntag dere. Kung buntag dere, gabi diha, no? Kung gabi dere, buntag diha. So, karon buntag amo Okay, so may buntag, may adlaw, ug unsa makang orasa maminaw o mamtanaw ani nga video. Salamat kay igsuon nga ikaw nagahin og time, no, nga magbasa, maminaw sa pulong sa Ginoo sa atong pinulungan, no. Kay kasagaran gyud ako madunggan kay mga English, Tagalog, pero gamay kayo ang Bisaya, no. So kini ang gihimo sa gibutang sa Ginoo sa kong kasing-kasing karon nga year, no, nga mobasa gyud ta og pulong sa Ginoo. Unya, ang gibutang sa kong kasing-kasing karon nga year is na mobasa og Bisaya nga Bible, no. Mayo na lang kay nadala na ako ang Bible sa Philippines gikan, no? Gikan ni sa Philippines. Ito na ko gipalit ni sa una. 2011. Okay, 2011 ako na siya napalit. So, praise God, no? Okay, glory to God. Okay, so, atong sugdan ang atoang basahon karon na nata sa libro sa Levitico chapter 18, no? Levitico chapter 18. So before ta magsugod, magampo sa ta, no? Ang Ginoo magiya nato. Hallelujah, Ginoong Dios nga labing gamhanan, hari ka sa tanan. Salamat Lord sa imong gugma, salamat sa imong pagkamaayo, dalaygon ka Dios sa walay katapusan. Dungog og himaya Lord kanimo lamang. Ikaw Ginoo among ginaimbitahan karon nga mamuhat Lord bisan pa sa among pagbasa sa imong mga pulong Lord sa among pinulungan Ginoo. I pray, O God, nga imuha kaming giyahan, imo kaming lamdagan, Ginoo. Kung unsang angay namong pagabuhaton, Lord. Tagai kaming mga pagtulunan, Ginoo. Pinaagi sa imong mga pulong. Lord, akong ginaimbitahan imong balang espiritu, Ginoo, nga mamuhat kayod sa among matag usa kasing-kasing, O God. Even katong mga mananaw ani sa video, Lord, sa YouTube. Lord, I pray nga ikaw mamuhat silang kinabuhi. Uban ang ilang tibuok panimalay. Lord, thank you kaayo sa imong pagabuhaton. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name I pray. Amen. Okay, no? Amen. So, glory to God. Okay, so, there is a chapter 18, verse 1. Nag-ingon, no? Mo ni ang chapter nga, mga gidili nga paagi sa pakighilawas. Gidili nga paagi sa pakighilawas. So, naay mga kuanday, no? Naay mga pagtulunan po dayana. Okay, itong basahon, no? Verse 1, chapter 18. Okay, sa Levitico, igsoon, okay? Okay, so, ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita niini. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Ayaw ninyo buhata ang ilang gibuhat didto sa Ehipto diin kamo nagpuyo kaniadto. Ayaw ninyo buhata ang gibuhat sa taga-Kanaan diin dadon ko kamo. Ayaw kamo pagsunod sa ilang mga batasan. Ang akong mga sugo lamang mao ang inyong buhaton og tumanon ninyo ang mga tulumanon nga gipatuman ko kaninyo. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Verse 5. Busa matngunin ninyo ang akong mga tulumanon ug ang akong mga sugo kay ang magtuman niini makabaton og kinabuhi. Ako mao ang Ginoo. Amen. Okay, verse 6. Ayaw kamo pagpakighilawa sa inyong mga paryente. Ako mao ang Ginoo, no? So gisugdan na sa Ginoo giingon diri, ayaw kamo pagpakighilawa sa inyong mga paryente, no? So dili pwede, no? Giapil sa Ginoo na diri sa verse 6. Okay, klaro kay no? Ingon siya, ako mao ang Ginoo. Verse 7, ayaw pakaulawi ang imong amahan pinaagi sa pakighilawas sa imong inahan. So, dili na siya maayo, no? Gidili gid siya sa Ginoo. Imo siyang inahan busa ayaw pakighilawas kaniya. Verse 8, ug ayaw pagpakighilawas sa asawa sa imong amahan kay ang pagbuhat sa ingon maoy pagpakaulaw kaniya. Okay, verse 9, ayaw usab pagpakighilawas sa imong igsuong babaye nga imong igsuon sa amahan o sa imong inahan bahinuon. Okay, so walay
sapayan kun diha ba siya mahimugso sa inyong panimalay o didto sa ilaing dapit. Okay, verse 10. Og ayaw pagpakighilawas sa imong apo nga babae kay makauulaw kini alang sa imong kaugalingon. Verse 11. Ayaw usab pagpakighilawas sa anak nga babae sa imong amahan ug sa imong inahan o sa imong ina-ina kay siya imo mang igsuon, no? Kanang sa mga step sister, step brother, no? Dili gyud, no? Dili gyud maayo nga makighilawas kay paryente gihapon na or igsuon, no? Verse 12. Ug ayaw pagpakighilawas sa igsoong babae sa imong amahan kay siya imo mang iyaan, no? Kay 13. Ayaw usab pagpakighilawas sa igsoong babae sa imong inahan kay siya imo gihapong iyaan. Kay verse 14. Og ayaw pakaulawi ang imong uyuan pinaagi sa pagpakighilawas sa iyang asawa kay siya imo mang iyaan. Kay 15. Ayaw usab pagpakighilawas sa imong umagad nga babae kay siya asawa man sa imong anak busa ayaw siya pakaulawi. 16. Ug ayaw pagpakighilawas sa asawa sa imong igsuon kay makauulaw kini alang sa imong igsuon. Verse 17. Ayaw pagpakighilawas sa anak o sa apo sa imong asawa kay sila paryente raman sa imong asawa ug kini dautan. Kini dautan. Verse 18. Ug ayaw pangasaw-a ang igsuon sa imong asawa ug makighilawas kaniya samtang buhi pa ang imong asawa. No, samtang buhi pa dili jud pwede, no, nga makighilawas or pangasawon nimo ang asawa or ang igsuon sa imong asawa kung imong asawa buhi pa. Dili gyud siya maayo, no, dautan siya tubangan sa Ginoo. Verse 19. Ayaw usab pagpakighilawas sa usa ka babae nga girigla kay hugaw siya. Kay 20. Ug ayaw pagpakighilawas sa asawa sa imong isig katawo aron dili ka mahugaw. 21. Ayaw usab pagtugot nga usa sa imong kabataan ang suguon aron ihalad kang mulok. Kay sa ingon wala mo tahura ang ngalan sa imong Dios. Ako mao si Yahweh. No, ang Ginoo nag-ingon, ako mao si Yahweh. 22. Ayaw usab pagpakighilawas sa imong isig kalalaki kay dautan kini kaayo, no? Ayaw pagpakighilawas sa imong isig kalalaki kay dautan kini kaayo sa verse 22, no? 23. Og ayaw pagpakighilawas sa usa ka mananap aron dili ka mahugaw tungod niini. Ginadili usab sa babae ang pagtugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa usa ka mananap aron pakighilawas niini kay kini buhata hilabihan kadautan, no? Hilabihan kadautan. 24. Ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon sa bisan hain niining mga butanga kay mao kini ang nakapahugaw sa mga katawhan nga gisalikway ko sa inyong atubangan. 25. Ang ilang nasod na hugaw busa gisilutan o gisalikway ko sila, no? Remember ka atong sa Sodom and Gomorrah? Maoning nahitabo katong siya ayaw pagpakighilawas sa imong isig kalalaki. Kay di ba katong anghel nga ning adto kang Lot kay para kay silutan na sa Ginoo ang Sodom and Gomorrah. Nya ang anghel nga naani adto didto gusto sa mga kalalakihan ato sa Sodom and Gomorrah nga pagawson sila kay makikhilawas sila. So mao dayto nga sulutan gayud sa Ginoo, no? So ingon diri sa 25. Okay. 25. Ang ilang nasod na hugaw busa gisulutan o gisalikway ko sila. You see? Gisalikway sila sa Ginoo. Gisilutan o gisalikway sila sa Ginoo. Tungod kay nahugaw sa tungod sa ilang gihimo nga pakighilawas sa ilang isig ka lalaki. Okay, 26. Apan kamo, lumadman ulangyaw nga nagpuyo, tipon kaninyo, tumanan ninyo ang akong mga sugo, ingon man ang mga tulumanon. Ug ayaw ninyo buhatang bisan hain niining mga butanga nga dautan kaayo.
27. Kay mao kini ang gibuhat sa unang mga lumulupyo niining yutaa nga maoy nakapahugaw niini. 28. Tumana ninyo ang akong mga sugo aron dili ko kamo hinginlan gikan niining yutaa tungod sa inyong pagbuling niini sama nga gihinginlan ko ang katawan nga unang nagpuyo dinhi. 29. Ang magbuhat sa bisan hain niining mga butanga nga sa lawayon kaayo hinginlan gikan sa katawhan sa Dios. No? Hinginlan gikan sa katawhan sa Dios. So, dili gid maayo igsuon no nga maghimo tag mga daotan atubangan sa Ginoo kay isa likway gid sa Ginoo. No? Verse 30. Busa tumana ninyo ang akong sugo nga dili kamo magbuhat sa bisan hain niining mga sa lawayong buhat nga gibuhat sa katawhan niining dapita sa wala pa kamo mahianhi aron dili kamo mahugaw tungod niini. Ako ang Ginoo nga inyong Dios. Hallelujah. Mao kadto ang chapter 18, no? Na puro gipahimangno sa Ginoo mahitungod sa pakighilawas ngadto sa isig ka tawo nga dili mao nga pagka himo, no? So dili pwede makighilawas sa igsuon sa paryente, sa isig ka lalaki, o makikhilawas sa mga hayop, o makikhilawas sa asawa sa papa, or sa ina-ina, no? So daghan kaayo itong matulon-an diri ang dapat natong bantayan, nga dili dyan nato siya buhaton, no? Kay bisan og nanata sa New Testament, igsoon, kini nga balaod, daotan gihapon ni atubangan sa Dios. Do ang kapasayloan sa Ginoo sa New Testament, no, kay aturang isugid sa Ginoo kanang mga jud tagpasaylo nga kanang kinasing-kasing ba dili nang sa baba lang, no? Kay kung sa baba lang pag human nimong pangagpasaylo balik lang gyapon kasi imong gihimo, no? Pero sa dihang imo ning nadungog karon igsuon nya basig nahikahimo kag ing-ani, no, sa una or basig naa pa ka diha nga sitwasyon karon igsuon paminawan ni nga pulong sa Ginoo ningon siya ayaw kinig buhata, no, kay hinginlan ka sa Ginoo. So naapay panahon igsoon karon, no? Karon ang panahon nga mangayo tagpasaylo sa Ginoo nya. Sugod karon nga mangayo kag pasaylo sa Ginoo, pangayog tabang sa Ginoo nga mausab ang dagan sa imong kinabuhi, no? Ayaw baliki ang imong ginahimo nga dautan atubangan sa Ginoo. Hinuon tinguhaa nga maghimo tag maayo atubangan sa Dios. So igsoon, padayon ta sa chapter 19, no? Kay murag napatay oras, no? So salamat sa Ginoo. Okay, so naapatay mga pipila ka minuto ug ato aning gamiton, no? So sa chapter 19 mo ning mga balaod sa pagkabalaan og hustisya, no? Okay, so Levitico chapter 19 verse 1. Yun. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultii ang tibuok Israel, pagbalaan kamo kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, balaan man. So kana mando sa Ginoo nga pagbalaan kamo. So katong kaganina nga atong gibasa sa chapter 18. Mo tong gipahimangno sa Ginoo nga dili jud nato buhaton kay daotan to sa atubangan niya. Sa chapter 19, iya tang gitudlon unsaon nga magkinabuhi, no, nga mauyon sa atong buhi nga Dios. Ingon siya pagbalaan kamo kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, balaan man, no? Okay, so chapter 3. Sorry. Verse 3. Verse 3. Tahura ang inyong inahan o ang inyong amahan, og tumana ang akong mga adlaw nga igpapahulay. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Okay, verse 4. Ayaw pagdangop ngadto sa mga Dios o paghimog mga tinunaw nga larawan aron inyong simbahon. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Verse 5. Kung maghalad kamog mananap, ingon nga halad sa pakigdait ug kun buot kamo nga dawato nako kini. Verse 6. Kanon ninyo kini sa adlaw gayod sa paghalad niini o sa pagkaugma bahinuon. Ang mahisalin sa ikatulong adlaw kinahanglang sunugon. Dili na kini mahimong kanon kay hugaw naman kini og dili ko na kini dawaton, no? Okay, so ingon diri ang mahisalin sa ikatulong adlaw kinahanglang sunugon, no, kay di na dawaton sa Ginoo kung ilaha pa nang ihalad, no?
Okay, so verse 8. Apan ang mukaon niini makasala kay gipasipad-an man niya ang butang nga balaan alang sa Ginoo, busa hinginlan siya gikan sa iyang mga kabanay. Oh. So kung nasalin no sa ikatulo ka adlaw nga ilang gihalad unya dili nila sunugon ilang kaunon na nakasala sila batok sa Ginoo. So dili gyud maayo no. So dapat motuman gyud sila sa mando sa Ginoo. Okay, so verse 9. Kung mangani kamo sa inyong yuta, ayaw ilakip pag-ani ang anaa sa daplin ug ayaw hagdawa ang nahibilin. Oh. Naka-remember ko sa unang mananggi akong magpapa sa among silingan nga naay kanang uma ba no? Na maisan. Say mo kuyog mi. So ang usara na kaagi pag humanog ka ng agi tanan butang sa ilahang balay, ito magbahin no. Pag humanog binahinay mo ana tong tag-iyak. Pwede na mo manghagdaw. No? Katong nangahibilin pwede nang hagdawon no. So daghan mi manghagdaw mga bata, mga pilog hagdaw. Enjoy kaayo siya. Pero kato nga time seryoso to siya. Murag dili to siya kanang murag game bitaw kay murag gito nga mo ang kanang kumbaga tawag ani source no kay wala man kaayo wala may umasa una nga pareha sa mong silingan ba no. So mananggi sa ubang tao aron nami among makuan makaon nga bugas gikan sa maisan ana no nya paghuman manghagdaw mi pagkahuman human na tanan og pananggi ang tao kami na mga bata mopuli og hagdaw mga silingan nga wala pod no. So magkuyog mi tanan. Okay, verse 10. Ayaw usab hutda pag pamuyo ayaw usab hutda pag pamupo ang inyong parasan ug ayaw pamunita ang nangahulog nga mga ubas. Oh, ibilin kani alang sa mga kabos ug sa mga langyaw. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Amen, no? Sa among bukid wala man mi mga ubas, no? Walay ka ng grapes no, walay ubas. Ang kasagaran didto ang mahinumduman ako mamupo ang mga silingan. Lansones, no? Daghan kay sila lansones. Ya pag nagay mga hagbong kami jung mga bata, no? Magdalag silupin kay pangbutang, no? Para to sa kabusog tinuod na, no? Nga salamat sa mga tao nga kanabitang pasagdahan nila kung sa mga hulog. Kay tungod ni ato dili lang sa experience nga enjoy me kay mga bata tanan daghan kay ming mga kanang silingan sa una nga mga bata mag dinaganay pag naay mang harvest og lansones kay daghay mga hulog kami mamonet no. Dili lang nga na enjoy me pero nabusog pud mi no. Nabusog mi sa lansones kay tamis kaayo. Okay. So verse 11. Ayaw kamo pangawat, ayaw kamo pag linimbungay o pagbinakakay. 12. Ug ayaw usab panumpa sa bakak. Ginamit ang akong ngalan kaysa ingon gipasipad-an ninyo ang ngalan sa inyong Dios. Ako mao si Yahweh, no? Ginapahimangnuan kita sa Ginoo nga dili ta mamakak, dili ta mangawat, dili ta manglimbong sa isig ka tawo, no? Nya dili nato gamiton ang pangalan sa Ginoo nga kanang manumpa ta nya bakak di ito, no? Kana dili maayo, no? Ingon kay gipasipad-an ninyo ang ngalan sa inyong Dios kung inyo nang buhaton. Okay, verse 13. Ayaw pahimusli o kawati ang inyong isig ka tawo. Ayaw paugmai ang paghatag sa suhol sa usa ka mamumuo. Kung naay nagtrabaho tagaan gyud og sweldo anang adlaw, no? Nang sa labi na kanang sa una no kanang mahornal ba? Inadlaw man ng hornal. So dapat tagaan gyud og suhol pagkahapon, no? Okay, verse 14. Ayaw tungluha ang taong bungol ug ayaw alihi ang agianan sa buta. Kahadluki hinuon ang inyong Dios. Ako mao ang Ginoo. Okay, so pasabot dili na to gara-garaan tong mga tao nga
Kana bitong na diferensya, kana na bungol. Dili nato sila kantsawan or dili nato sila kana bang tungluhon, no? Katong mga buta dili po nato kanang gara-garaan na dili nato sila gara-garaan, no? Kay sila hinimo pud sa Ginoo. Okay. Verse 15, ayaw paghimo og dili matarong nga paghukom ug ayaw pagdapig sa mga kabos o sa mga adunahan. Okay, himua hinuon ang matarong nga paghukom ngadto sa inyong isig katawo. Amen, no? So, ang pasabot ani nga verse ba, nga dili ta magpataka og kana bitang dapig, no? Tungod kay kabos siya atong dapigan, nga pud ta kabalo, no? Kung unsa ang matuod gyud. So dapat imo jong balansihon kung kinsa ang nagsulti og matarong, no? Nya kung kinsa ang nagsulting matarong mao to ang imuhang kanang justice ba, no? Ang kamatuoran gyud ang atong dapigan. Biskan pagdato or kabos na siya, kung nagsulti siya kamatuoran, dito tas kamatuoran mo dapig, no? O kung ang dato na makak, nya gitagaan kag kwarta para mo dapig kaniya, ayaw dawata, no? Kaya ang kamatuoran gyud ang ato ang dapigan. Kung ang kabos nagsulti og matarong, ato siyang dapigan. Pero kung namakak siya, ay dili po nato siya dapigan, no? Kay namakak man, no? Dapat gyud ang kamatuoran nato ang dapigan. Okay, 16. Ayaw pagpalakaw og daotang tabi batok sa inyong isig katawo, no? Kanang magbutang-butang bitaw. Dili na maayo, no? Ingon diri, ayaw pagpalakaw daw tang tabi batok sa inyong isig katawo. So dili na natubuhaton, no? Na magpataka na lang tagtabi ba, no? So, ayaw pagsaksi og bakak batok sa kinabuhi sa inyong isig katawo. Ako mao ang Ginoo, no? So dili ta magpataka og kanang pagsaksi bitaw nga, oh, nakadungog ko or nakakuan ko niya bakak di ay to, no? So dili maayo. Okay, so 17. Kung may kasilo kamo sa inyong isig katawo, prangkahi siya aron dili kamo makasala. Oh, so bitaw, no? Tinuod ni, mas maayo nga prangkahan ng usa ka tawo kung kamo nasilo kaysa sa imong taguon o imong ichismis dito sa ubang tawo nga naglagot ko ana niya nasilo o ko ana niya, no? Kay mo ni iyang gihimo bla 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 bla. No, dili na siya maayo igso, no? Ingon diri ang Ginoo, diri ang pulong sa Ginoo na kon masilo kamo sa inyong isig katawo, prangkahi siya aron dili kamo makasala, no? Bahalag dawaton niya or dili, basta giprangkani mo nga nasilo ko sa imong gihimo, no? Ug diha dili ka makasala igsoon, no? So mas maayo na kung mapungot tong imong giprangkahan, na bahala na siya, no? Basta imong giprangkahan, no? Kay man diri prangkahi aron dili kamo makasala, no? So kung ikaw ang maprangkahan pod, ayaw pog kasilo, ayaw kalain, no? Nga giprangkahan ka. Kaya nahimo ra to siyang kanabang open, no? Sa iyang gibati, diha nimo. Dawata basin og napoy something nga dapat nimong mahibaluan, nga wa ka kabalo, no? Okay, so verse 18, ayaw panimalos ug ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Oh. Higugma ang inyong isig katawo sama sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako mao ang Ginoo, no? Sa mga kadugo, no, giingon diri ayaw kamo pagdumot ug ayaw kamo panimalos, no? Pag-reconcile kana laging prangkahan dayon kung unsa man ang imong nasiluan, no, sa tao. Okay, verse 19. Tumana ang mga tulumanon nga gipatuman ko kaninyo, ayaw paliwati ang imong kahayupan ug laing matang sa mga hayop. Ayaw usab pagpugas sa imong uma og duha ka matang sa binhi. Ayaw pagsulob og bisti nga hinimo gikan sa duha ka matang sa panapton. Verse 20, kung ang usa ka lalaki makikilawa sa usa ka babayeng ulipon nga pangasawunon sa laing lalaki ug ang babayeng ulipon wala pa malukat o kahatagi sa iyang kagawasan, himuon ang usa ka husay bahin sa nahitabo. Dili sila patyon kay ang babay wala pa man
kahatagi sa iyang kagawasan. 21. Apan ang lalaki magadala og laking karnero sa pultahan sa tulda nga tagbuanan ingon nga iyang halad ngadto sa Ginoo tungod sa paglapas. 22. Ginamit ang turong karnero ang pari maghimo sa seremonyas sa pagpapasasala sa atubangan sa Ginoo alang sa maong lalaki tungod sa iyang nahimo og pasayloon siya. Okay, so 23. Kung adto na kamo sa Kanaan ug magtanom kamo didto bisan unsang prutas nga makaon ninyo, ayaw ninyo kan-a ang mga bunga niini sulod sa 3 ka tuig. 3 ka tuig. Kay 24. Apan sa ikaupat nga tuig ang tanang bunga niini isipon nga balaan ingon nga halad sa pagdaig sa Ginoo. 25. Sa ikalimang tuig makakaon na kamo sa bunga niini ug muhatag kini kaninyog daghang bunga. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. 26. Ayaw kamo pagkaon og bisan unsang karne nga may dugo pa diha niini. Ug ayaw kamo pagpamarang o pagtagna, no? Ayaw kamo pagpamarang ug ayaw kamo pagtagna, no? Dili na maayo igsoon ng mga binuhatang anak kay dili na iya sa Dios, no? Iya na sa kaaway, no? Kay 27. Ayaw ninyo putli ang inyong buhok diha sa tampihak ug ayaw kortehi ang inyong bungot. Okay, 28. Ayaw pagsamari ang inyong lawas tungod sa mga minatay. Ug ayaw ninyo kinig patiki. Ako mao ang Ginoo. 29. Ayaw pakaulawi ang inyong anak nga babayi pinaagi sa paghimo kanila nga magbaligya sa ilang dungog didto sa templo aron dili mo sanay sa nasod ang mga babayeng dautan. No? Kung buhaton gayud ninyo kini ang nasod mapuno sa kahugaw, no? Ingon diri, ayaw pakaulawi ang inyong anak nga babayi pinaagi sa paghimo kanila nga magbaligya sa ilang dungog didto sa templo aron dili mo sanay sa nasod ang mga babayeng dautan. So no, dili jud kanabang dili jud kanang itulak or dili sila ba mahimo bitong si tawag ana sa ato ang term sa una ako ma-remember kay pukpuk ba, no? Ingon diri akong nakay anak nga babay dili jud maayo, no, nga imuhan ng himuong kanang pukpuk. So no, dili na maayo, dili na gusto sa Ginoo nga mahitabo kay ingon siya didto dili kinahanglan nga dili nimo sila pakaulawan nga himuon nimon silang pukpok, no? Hinuon imo silang keep sa imuhang panimalay, no? Aron dili monaghan ang babayeng dautan. Okay. 30. Tumanan ninyo ang akong mga adlaw nga igpapahulay. Og tahuran ninyo ang akong dapit nga balaan. Ako mao ang Ginoo. 31. Ayaw kamog dangop sa mga tigkonsultag mga espiritu o sa mga barangan. Kung buhaton ninyo kini, mahugawan kamo. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. 32. Tindog kamo agig pagtahod sa mga taong tigulang o pasidunggi sila. Kahadlukin ninyo ang inyong Dios. Ako mao ang Ginoo. Okay, 33. Kung ang usa ka langyaw motipon pagpuyo kaninyo sa inyong yuta, ayaw ninyo siya pasipad-i. 34. Isipa hinuon siya nga usa ka lumad. Higugma siya sama sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Kay kamo usab kaniadto mga langyaw man. Mga langyaw man sa Ehipto. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. 35. Ayaw kamo pang limbong sa inyong paggamit sa mga sukdanan o sa mga timbangan o sa mga taksanan. 36. Gamitan ninyo ang hustong timbangan o hustong taksanan.
Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo sa Ehipto. 37. Matngon ni og tumanan ninyo ang tanang mga tulumanon ug ang tanan kong mga sugo. Ako mao ang Ginoo. Okay. Sumaot to siya ang chapter 19 igsoon, no? So, diri na ta kutob tagduha ka chapter hantod nga maabot ta og 30 minutes, no? So, duha ka chapter karong adlaw naabot ta og 30 minutes, no? Apil na dito ang mga gamay, mga insights nga atong gina-insert. So, salamat kay igsoon nga naa gihapon ka diha, dalaygon ng Dios sa walay katapusan. And I pray, no, nga ang Ginoo gyud mamuhat sa tuang matag usa ka kinabuhi. Nga pinaagi siyang pulong, no, mahimo tang matarong, no? Kay si Jesucristo mao ang ato ang kamatuoran. Siya ang Dios nga matuod, no? Ingon siya, I am the way, I am the life, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me, no? So si Jesus ang kinabuhi, ang dalan, ug ang kamatuoran, no? Yang pulong, ingon sa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So verse 14, and the Word became flesh and dwelt among us. Meaning, ang pulong sa Dios si Jesus Christ usara, no? So ang Ginoo nakiistorya sa yang pulongan hikanato. Nya karon si Jesus tuwa na sa langit. Apan niyang balang espiritu naa sa tong kasing-kasing nga moy magtudlo kanato sa pagkinabuhing matarong. So igsoon salamat kaayo dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Hangtod sa sunod higayon magkita na usab kita. Thank you kaayo igsoon. Amen.